Ay, dara. So gonna tek magmahay. Talaga HD1, regular price 1, Kibaw na din ta. Kibaw na din ta. So, pagka-LABley. Isos niya, miari kami karon sa Naga, gikan sa Cebu nami giari karon. Wala welcome. Mo gani. Ato na sila welcome. Ah, sus eh. So, pagka-LABley, welcome sa mong channel. Sure ko, kay first time ni na mo upload sa mong channel, magpakaka-subscribe. So, subscribe na, click ang bell para ma-notify ka sa mong sunod na video. So, guys, naami karon sa Hidayo mi diri, gikan mi Cebu City, padong dinhi para lang sa lamian na pagkaunan dinhi. So, human na ni video, nasa mi announce para ninyo, nami declare din. Basta kana sundan lang niya ang video niya kuyog mi sa mga adventure karon ug unsa among challenges kay nami buhaton nagimugna-mugna ni LABley may challenge namo so parehas na kay musuko diba so kuyog mi madto sa mi sa mong sakyanan kay drive thru ta order ta man tay sakyanan. So, padong nami sa mong sakyanan with driver. Nami gi-hire na driver. So, pangit magto nami sa pinakalamian na kananan dito sa Naga. So, kang buhaton lang. Kang buhaton kay ang challenge is letting the person in front of you decide what to eat. Daghan naman ang nagkuha na ni na try ani na challenge so try sad mi kay first video na mo ya sweldo sa drone so na kaya na mo kaya na mo orderon ang ilang orderon karon pagkaugba diet na sad sumaton lang tani if na kwarta abaw ra mo sa kananan actually lami kini siya gidaghan din siya grabe kalami daghan ni right hapak ka na lang right guys nanami muna yung car kuya muna siya salamat guys kooperasyon kuya so mag order na ta sa lamiang pagkaon diri sa Naga so uy naay nag-jerk bot na ni guys muna yung lamian diri inaamong gidayo sa Naga City amo na lang i-wish na ang maliro na ning kauna na mo damit worth it na kanto so may tagili ra french fries ang nagriron usara ka po gutom ra ba kayo abeb jud mi na ni udto naglaming mi kay mga on mi og daghan talon sa nato pila na ka tawo lumro ko soro jud ka tawo nagsakyanan niya game test ko yan Banti Bisaya yeah uy manual Manila man Hiya good afternoon kanang kuya amo orderon ko unsay gi-order niya ayo lang misulti unsay ang gi-order then ang price lang 100 ma'am. Ha? 100. 100? ay usara ka po sige lang sige maura maura yung gi-order kung unsay yung gi-order Sige. sige Talaga HD1, regular price 1, ay bawo na din ta same ra sa gi-order sa kadto dali hotdog regular price laro na yay dali hotdog uy gi-announce man lang park ka naman yung car maghuwat ra ta? Okay One eternity later. yay! So, kay kuwangan man
puno ni. So, mubalik na sa kaya. Tag na naguna. Buong na naguna. Ay, dara. So guna tek magmahay. Please kuya. Yeah. Murag dagan-dagan dyan ni sila guys. Sa not for 5 din na tao. Yeah, murag Ay, gyapon balik mo yan kay murag gamay dan ni kuya. Kanang murag gihapon ay lang pila ikuan. 100 gyapon. Oh, kani? Ay, Kani? Pila 400. 400 kapin? Sige, go ka na. Wala na salty lang kaya. Okay, man order. Ay, nasa si kuya. Same sa nag-drive si kuya. Vlog na mo. Bang. Oh, same. Lupot to yun. Thank you, bye. Ato tag boardwalk ya. So, arito dali kay bawal daw magkaon dito sa boardwalk. Tira sad kay nindot lang sa dinito kita. Yes, pero Sing uwan lang ni. nakusog sumon eh. No guys. So guys, kanang ay kuan gani, kanang saba kayo kay Gauwan sa Gawas. Nami diri sa food court nila. So, sa second na mo nga gipalit kay 450. Ang sa katong first na mga palit kay 100 siya, 100 pesos. So, mo ni siya tanan. Pila ka price? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka price. Duha ka bok, Daha ka? cheeseburger, Daha ka cheeseburger. tulo ka bok yung burger, Tulo? tulo ka bok yung burger. Tulo ka yung burger. Saka Jolly hotdog. Oh, hili cake soft drink sa mga tao. 1, 2, 3, 4, 5. Usa ka juice. Juice ba ni? Murag. Royal. Wala. Royal. So, start na tagkaon? Hinihinay na. May gani, hinihinay na kuwan. Madungog na siguro kung tingog. Hopefully. Lahiran niya burger lang. Lahiran niya dali hotdog ko lang. Ano ka price? May ketchup lang yan ha. Easy. Ano na ako first? Sana naman nagas yung 500. 15. 550. Tingnan na sa. Sa announcement sa mga daw to. Kung giyaw-yaw ako ng announcement. Punuhan. Punuhay ko. So guys, mo na sa among official YouTube channel. Kay ito mong paraan na YouTube channel na kapag hindi pang subscribe. Salamat din na yung subscribe ato, nag-support. Thank you so much. Huwag ka to continue pa support. Kaya na-delete dito siya. Na-delete kay na-delete man kay tungod kay sige niyo ilis-ilis din. Sige, hindi ko man i-decide kung sa job name officially na mo. So ato naabot ang time na kami ka-change. Hindi buhat kayo. Hindi kami pamaag. So ma-change daw ikaw mong baton sa umibuhat. Ano tag video sa YouTube tutorial. Yan How ano to siya. say dito? How to change your channel name without waiting for 90 days. 90 days. Ano siya? Ito, mubat nga. Ama siya, ihatag siya assurance na muna. Hindi lang madelete ang among channel. So, mubat, ang gisunod ang instruction na pag-transfer. So, ang gibuhat, nag-take yung brand name, JoishuaTV. So, itong old channel na mo, ang transfer dito. Then, pag-click na mo na transfer, moto, kung na-transfer ka, then 0 ka na. 0 subscribers, 0 among videos na delete. Then, same name mo yapon. Itong old channel na mo, na itong vlog na po. Moto, Ah, meron siya. hihinap siya. Kapit kayo sa dugan guys. So, ibaw ko pila ka videos. 17 videos naman na yun mo. Ato. Huwag tang lang. Nya, nawagtang na lang. Nawagtang sa kasayong kadali. So, i-try na mo itong edit ko itong mga nabili niya Video. raw videos. Hopefully, ma-save siya dyan. Ma-upload na mo. Na-upload na mo sa Tago na channel. kanila channel. So guys, para ma-update ka mo,
subscribe na mo then click the bell button. Okay, Yes. ma-update yun mo. Okay. I'll make sure na good vibes with that mga videos. Good vibes always. One down. 3 to go. 4 then. 4 to go. Nabang horot ako. Guys, comment mo below kung sa mga sunod namang buhat nun. Ready na kayo open ni sa mga challenges na may kasuggest. Yeah, 2 down. Open kami anak. Kaya mamili ni. Nakinsa ta mong bilihan. I-shout out mo kayo. Siyempre, amo shout out kayo. Shout out sa tatanong na. Sure ko, ang comment yan mga sundo duham. Ano na yung burger? Na, may fries. Ako'y magulog sa fries. Wala ba yun? Kita siya milk. Naninood na ka-LABley. Fries. Kira, maurot na dyan kuha ni. Oy, upcoming video, basin order mi ana tanang microphone, kanang masa pa lang. Basta kana sila tanan kana. For future videos, mag-unboxing mi ana. Uso sa naka-murag-murag, naka-kuha mo lang ka. Nalabsod na mo no? Nalabsod na mo? Ako ang sa dani, naka-trigger siya na mo murag. Naninood niya na yung lagi na may tungod siya. Na-delete to ang kuhaan murag. Akit kayo sa lugar ba? No, dami niya. Imbis lingaw-lingaw rin itong tamo. I-save na yan. I-save lang ta na mga for documentation purposes ang ginagawa sa mga laag, chika-chika. So, Na-trigger. pag-delete, maninood na eh. Buksan man ilang i-delete. Pag-upload na, para na sila i-delete. Ayaw. So guys, I'm on day. For the next 2 to 3 weeks, kay basi na mga ipang-upload kaya po mga previous na muna video na na-delete. So, mo na siya, i-try na mo save itong mga video. So, i-edit na mo balik. Kaya ni-upload po na mo balik. Kaya sayang kayo guys. Sayang kayo ang memory sa akwan. Pero basin in between sa katong mga old videos, mag-upload po ng mga new videos. Kaya para naamo i-look forward nga ni. Our plan kay mag-upload me twice a week. So every Wednesday or Saturday, mag-upload me 7 p.m. 7 p.m. Comment lang sa best time. Best time na i-upload. Siya tantungin mo at hot egg. Note ko. Bang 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 bang. Open ko na. Sugan na lang po eh. Ano ko lang? Kaya ko ba ito? Kaya ko. Napay fries there. Wala, hinaptok na tagad. Mag-milk tea talog. Nawali kita milk tea dito. Tayo na ito ilang milk tea ko. Mayo nga dyan dapat naman siguro. Tayo na itong milk tea mo. Mura tagpag ka ng taste test sa ilang milk tea. Ha? Look, order na ko. For the first time ko nakahurot og duha ka burger. Hindi ko makaon kayo burger. Kanang usa ka burger, di na ako mahurot. Parang duha ka ingkit, okay na ko. Wait, for the first time. Order sa ko ang ha? Ito ha? Butan? Order sa ko milk tea.
Nagpa ka lang. Oo, ang guys kay. Umod kayo. So, naguwat na lang main sa milk tea. Milk tea. Sila po sa salis. After may lang milk tea. Hindi na cola pa. French fries. Isa ko na din kanong. Hindi na cola ng french fries. Mana na puno. Bilang. Gawin. Shadow. Sabot na mo once a week milk tea. Kadagdan na sila milk tea. Ma-dehydrate mo ko basta di ko may numog milk tea. Daghan makarelate ano, daghan makarelate. Lahat siya. Dahil siya sa usual nga lasa sa chat time. Patista ko na ko lang. Pero ako. Kanang hotdog lang ko, walay pan. So, hindi mo feel ang package. Ay mo, sa ikaw, sa ingkid, tanak ko sa tunga. Ay, dilag ko sa pan. Kita ka na lang. Sabaw ka. Kung sa katas sa pan, may katas sa hotdog. O sa buta na idungan sila taon. Ang hotdog lang man ako ah. Sunod na ko kaon, pura na pan. Joke lang. Wala. Wala. Mura ni siya burger sa Angel. Sa unang gagat, tinapay. Last bite. Buhato na mga niya. Kumanyo na naman video. Kaya gusto na kaya na yun. So guys, thank you for watching. Hanggang sa sunod na kabanata ng aming adventures. In 1, 2, 3. Bawa ka nila po yung WhatsApp. Last bite ko ganun. Ito na ko. Try na jud ni. Try na jud ta. Ano, try na jud ni. Sige. Sure naman.